guys! Welcome back again and again sa akong YouTube channel. So karon, gusto lang ko magpasalamat kay bisan gamay ra kay sila, at least kanang nagasuporta sila sa ako. Shout out ko kay Ate Maricel Tabalba. Hi te, salamat kay sa imong suporta. Kang Maricel Moso, hello. Kang Ati Michelle Aliman, hi te, gikan from El Salvador to Manila. Vlogger po na siya, i-subscribe ninyo siya, Michelle Aliman. Dayon si Orlisa Aliman, iyan ang igagaw si Gagi. Hi Gi! Shout out, nagikan diri sa Ipil, paingon sa bunga, silingan na kayo. Thank you kayo. So, hi guys, good morning. Ay, ako mukhang kanta. Welcome back to my YouTube channel. So, yung kabinet na tayo. Nabila ko. Okay. Gigising na tayo. Hi guys, balik na diri guys. Mag-update lang ko guys. Nami lakaw ron, banan ako si Jacob ron sa iyang reporting. Nag-report siya dito sa guys, excuse me guys, kay katulgon pa kay ko sa'yo, kaayo kong gimata. Ubanan ako siya sa TRC ron, kay reporting niya, hapit na siya mahuman. Unya, nagmanta ko sa'yo, kay may maglakaw ron, sa'yo kay may mobiyahe. Layo kay ang biyahian, promise. Diri paingon sa Manolo, di pa, bandire sa Manolo to Cagayan. So, mag-update lang ko later guys. Unsay na nga itabo. A few moments later.
namin. Kami sa Shell. Shell Tambale.
hour later. Hi guys, welcome back again and again and again. Balik na ta kay nakaabot nami diri sa actually sa kuan DOH treatment and rehabilitation. Tura siya oh. Sayo kay mi kay alas 9 man ang iyang schedule. Naglista pa si Bitokon. Dali ra kay gihawa bitaw mi sa balay kay kuan. Alas City 15. Niabot din mi diri kay alas 8:17. So almost 1 hour among biyahe. Sige na kong pikpikon ang tiyan kay kusog kayo magpadagan. So since naghulat ta, nanudlay sa ko kay ang buhok perti kakalkag. Aray ko. Sa mga curious dira nganong nag-report ni okay. Dugay na niya ginabuhat. Bisaya time sa takaron guys kay murag lisod itagalog nga laglong. Okay. Magbisaya sa taron ha. Since Bisaya mambug ko. Makasabot ra gyapon mo okay. Yun lang kay manudlay sa taron plasta atong nawong hapsay. Grabe kay kukusog ang padagan no. Grabe. Sara ka oras gidagan. El Salvador to kuan. Buhok nga murag lanot. So lang, wait lang. I-interview pa siya guys. Tara siya oh. Be, alisa be. Nara siya. Mag-report siya. Tsara kayo. Mag-unsa daw ka? Pag-hi. Nagsuroy-suroy ka, nagsuroy-suroy. Ay, nagsuroy-suroy. Pilingon po ka. Hi, guys. Kapila ka ng number? Treatment plan, lagi. Wala yung magdala o ballpen na wala. Wala man. Sige, ingon di ay. Kabilin ra ba ang ballpen dito? Mag-unsa gani ka dire? Tara siya, mag-report siya dire. Karon duha siya mo report. Mahuman na siya sa April 30. So, curious mo nga nung nag-report siya. Nag-report siya dire kay kuan man, outpatient man siya. Guys, manami na report. So, kita ni karon asa ni pamadulong.
Sulod na mi sa Cawayanon. Nagmas. Sulod na mi. Sulod na mi. Passion. So, wala ko na guys. Iko lang minanagkot tayo. Tapos then manapod mi og ampo sa among mga angay ipang ampo. Tiritas gawas. Magtabok pa guys, magtabok pa. Kaya waadto mi sa kuan siguro na lang simbahan sa Cawayanon. Every time nga mag-report si Jico, simba gid mi, hapit gid mi diri. Mga almost kaupat na siguro na mo ning balik-balik diri. Managkot me, ampo me sa among angay ipang ampo dayon mga ipasaylo sa Ginoo kung kay kita tao ra man ta ning kalibutan. Makasasala mangyapon ta, di ba? Walay tawo nga perpekto. That's why may itagpasaylo. Update mo later guys kung unsay mga hitabo namo sa among lakaw. Peace.